Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw, dinig sa niinusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abites Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki Tat Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpaduki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Agosto 17 karon 2013, adlawng Sabado, ug atong pagaisgutan ang pagsagubang sa mga bag-ong bayani, no? So mo ni ato ang pagaisgutan karong buntaga mga igsoon ning ato ang programang Pagtuki. So busa kuyugi mi ninyo haron atong pagatukion kining atong mga gitawag og mga unsung heroes, no? Apan sa dili pa tugution ako sa pagpangayo og katahuran sa atong mga suki nga nagsunod kanunay nining ato ang programa kaniyong tanan maayong buntag, no? Labi na gyud sa atong mga nagsunod gikan diha sa mga lain-laing mga isla sa Bohol, sa Negros, sa Mindanao area nga maabot kanunay nini atong pagsibya ingon man sab sa mga isla diha sa Camotes ug Bantayan Island ug ingon man sab pipila ka bahin diha sa probinsya sa Leyte, no? So kaniyong tanan maayong buntag ug ingon man sab dinhi sa ato ang probinsya sa Sugbo. Kaniyong tanan maayong buntag pag-usab. Unya labi na gyud, no, sa ato ang mga suki kayo nga nagsunod labi na gyud diha sa Sitio Sindulan, Tinaan, City of Naga, no, labi na gyud sa mga Dilapinya family ug sa Panilag family nila ni Connie ug ni Odi ug si Natoy ug Bibi Dilapenya kaninyong tanan nga nagsunod gyud. Ingon sila, no, nagpada sila text nga karon naminaw gyud sila ug ingon man sa pipila ka mga bahin, no, diha sa Naga area. So kaninyong tanan og ingon man sab sa San Francisco Camotes, no, nagsunod sad kayo sila diha. Labi na sila si Sir Titing, no. Og ingon man usab ato sang igrito ang ato ang mga kaubanan diha sa Dolores Abuetis Children's Fund nga mga staff og ingon man sab pinanguluhan ni Miss Amaya Abuetis kuyog si Ma'am Iris Chavez nga naghimo karon sila og distribution sa mga school supplies diha sa Barangay Ermita. So kini silang tanan nga nagsunod, no, ato ni silang ipang-greet mga igsuon. So kana kuyogi mi ninyo kay atong tukion, no, ang mga bag-ong bayani, no, ang pagsagubang sa mga bag-ong bayani mga igsuon. Muna nga kuyugan ta sa ato ang mga bisita, no, kuyog nato karong buntaga ang kasamtang Executive Director sa Eduardo Abuetis Development Studies Center, si Ma'am Evelyn Nacario Castro, gingon man sab ang pipila sa ato ang mga triennial awardees, no, alang sa individual o ingon man sab sa mga institusyon. So muna nga nining buntaga karon atong pagatukion ang mga tao ug mga organisasyon nga nakahimo og maayong buhat, no, mga positive changes diha silang tagsa-tagsa ka mga lugar. So niining ato ang programa mas stimulate na to ang public awareness, no, kabahin sa search sa ikaunom nga Rafi Triennial Awards. Unya haron sad masayran, no, sa publiko unsa man ning mga ordinaryo nga mga individual sa mga institusyon nga nakahimo og positibo nga mga kausaban diha sa tagsa-tagsa ka mga komunidad. Unya ma-inform sabta, masayod sabta unsaon nato pag nominar, no, sa mga individuals ug mga institusyon alang sa ikaunom nga Rafi Triennial Awards. So mo na mga igsuon nga kuyugi mi ninyo kay ato ning pagaisgutan, no, ang maong mga tukiunon karong buntaga. So sa sa ulog nato sa kamatayon, no, ni Anhing Benigno Simeon Aquino Jr. Ni adtong Agosto karong Agosto 21 atong sa ulugon ang iyahang death anniversary nga siya popular kaayo nga namatay. So siya ang atong gitawag nga Ninoy, no, atong nahibaw-an nga Ninoy Aquino, namatay alang sa demokrasya, no, sa atong nasod. So giisip siya nga usa sa mga bayani sa atong nasod pinaagi sa iyahang pag-ula, no, sa iyahang kinabuhi. So muna sa pagkakaron
daghan sa tang mga unsung heroes, no? Dinhi sa atong komunidad nga nakahimo og mga positibo nga kausaban sa ilahang kaugalingon pang pamaagi. Sama sa usa ka high school dropout, no? Nya usa ni siya ka former slash unborn farmer nga si Rene Tatay Iti Bendiola nga nahimo karong usa ka advocate haron pagsalbar sa atong mga forest. So kini siya mga igsuon sa iyang kaugalingon nga many forest sa iyang hometown dito sa Liptong, Bacong, Negros Oriental. Maski wala siya kahuman og high school education, si Tatay Iti pamilyar na sa mga lain-laing mga species, no? Apil na niini ang mga scientific names sa mga tanom ug mga kahoy. So muna si Tatay Iti usa sa mga latest addition sa mga lista sa mga awardees sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated sa Triennial Awards nga nagsugod atong Disyembre 1996 haron sa sa ulog nato sa philanthropic, humanitarian and holistic ideals of Rafi's founders si Don Ramon Abuetis ug sa iyang anak nga si Don Eduardo Abuetis. So ang Rafi Triennial Awards, no, gibuhat ni siya kada tulo ka tuig haron pag hatag og honor, no, sa mga tao, sa mga kababayan-an, sa mga organisasyon nga sa ilang kaugalingong pagpaningkamot og selfless commitment haron na mahimo ang mga positibo nga mga kausaban sa kinabuhi sa atong mga least privileged nga mga kaigsuunan diha sa lain-laing mga grupo ug mga komunidad dinhi sa Pilipinas. So ang atong mga pangutana mga igsuon, how then can we say that an individual or an institution is effecting positive change in the community they are in? And are they really unsung heroes still left to be recognized? So muna siya nga daghan pagyud kaayo nga mga unsung heroes, no? Kung mayon tag unsung heroes mao kini siyang mga individuals, mga tao ug mga kapunungan nga wala mahibaw sa uban, no, nga nakahimo sila mga maayong buhat. Nakakaroon sa linya si Tatay Ite, no? Usa sa mga awardees nato sa 5th Triennial Awards. Tatay Ite, good morning. Good morning, Sir Pat. Maayong buntag sa tanan nimong mga listeners sa kutob sa maabot sa imong Sibya. Yes, mayong buntag sa nimo diha Tatay Ite. Nasayod mi nga naa karon diha sa ang imong nahimutangan karon naa ka karon sa Negros. Na ako diri sa Negros, diri gyud sa kuan kana barangay Liptong, Bacong, Negros Oriental. Uy, layo gid ay kag nahimutangan karong buntaga, ha. So pinaagi nini nga to ang programa na abot yug ka dinhi sa Cebu, no? Pinaagi nini. Apan Tatay Ite, mangutan namin nimo, human na dawat nimo ang imuhang award niadtong 2011 ba to? Nimo na dawat imong award? Marag 2012 2012. Okay. So kumusta naman kumusta man siya nga naka-apekto sa imuhang advokasya? Medyo kuan kanang sa before sa atong kuan kaning wala pa ko na nominate og naka-award sa Rafi, medyo kuan pa ka dili pa kayo ta naila dayong kuan pa pod ang atong kuan kanang ang atong gitrabaho diri ra gid sa lungsod sa Bacong. Nya after sa pagdaog nako sa Ramon Abuetis Rafi Triennial Awards nya pagkahuman ato kuno na publish mga tos mga newspaper ana nga local newspaper nato bisan gani dito sa Manila na may nag-greet na ako tong mga amigo nya. Daghan kang imbitasyon nya. Dako kayo to siya kausaban sa akong ginabuhi kay ang akong gibuhat diri sa Liptong nga kuan kaning niong indigenous tree o endemic trees nga akong gipang salbar diri sa atong isa sa Negros. Nikatap gid siya kanang daghan kang imbitasyon. So makaingon tang pong Tatay Ite nga nabantog na hinuon ka, no, tungod sa pasidungog nga imong nadawat pinaagi sa Rafi Triennial Awards. Mao gyud yung katosang kuan ka na nakadawat man ko cash prize
Nya katong cash price nga akong nadawat, syempre kanang dako kay katabang sa akong gibuhaton nya. Naginigasto ko ato para sa akong kaugalingon. Pero ang kuan kanang katong dako-dako nga atong party gipalit ako og sakyanan na kay lisod ba mig salakyan diri sa among barangay. Nya ang sakyanan nako nga napalit ato dugang pod nga nahimo na sab nga dugang serbisyo sa kuan nga ning among mga lumulupyo diri kanang kung dunay serbisyo kanang mupatabang kay na iyang asawa gisakitan sa tiyan mo adto sa ospital mga anak gigamit gihapon nya yung kanang naay mga batano nato nga maapil og tournament dito sa lungsod muhangyo gud sila nga kana lamang imong salakyan tay ay willing kayo kung mopagamit gid kay akong i-share gud ang kuan kanang i-share ba ang kayuhan yung sa amo sab nga ang ako gutang tumong ato palito na ako og sakyanan kay para mag-deliver, maghatod o magkuha sa mga similya sa kahoy nga among ipangtanom sa kanang planting site namo sa among forest restoration. Na di man maoray nahitabo kay nagamit naman mo po kanang naay maglubong pod atong gamiton ana serbisyo ba. So expanded na diay ang imuhang serbisyo karon o imuhang mga nabuhat dili lang sa mga forest kundi sa mga serbisyong sosyal po di ay, no? Ang imuhang nahimo karon. Oo, tinuod niya. Kana tungod sa tabang sa kuan ning Rafi kanang sa Rafi Triennial Award kay kung wala pa gyud, wala pa ang Rafi Triennial Award sanang wala pa ko na ila niya yung limitado kay ang pagsanay sa atong proyekto kanang pagsabwag ba niya karon daghan na ta diri nga site natay sa Tanhay naa yung sa Gihulngan naasab Gihulngan ni Oriental layo kay na siya pero lami kay nalipay ko bisag layo nalipay ko kay kanang kinasing-kasing ba silang nidawat niya abot ata sa Bacolod katong si Ma'am Rose Dipra wari po na siya diri sa Liptong Woodlands pagpadala og mga sakop niya kanang sa iyang Farmers Association pod ipa-training diri og green forestation. Okay, so daghan na gid ay kayo kang naabot, no? O daghan na kayong mga lugar nga nahimo ng ang imuhang mini forest nahimo ng nahug og eskwelahan or lugar nga tapunan. Tinuod yun na sir, tinuod kaayo guna niya. Ngani karong Sabado pohon mo larga pa ko mato og Mindoro og Lunes kay naigimitan nako niya. Naka-training po gani ta green forestation dito sa Palawan kay tungod lagi atong mga newspaper nato nga ni Sanay man to niya yung naimbita sa Palawan nanapot tayo na training dito sa Dumaran Island sa Palawan naghimo na po to sila green forestation dito. Wow. Now akong pangutan na sunod unsa may advantages and disadvantages isip awardee sa Rafi Triennial Award? Ang disadvantages noon sa Jutera ang advantage sa ang pinaka-advantage gid kaayo kay usa na natay salakyan diri nga nakoy napalit nga salakyan para gigamit sa kalihukan yung kanang ang pagkuan pod kaning pagbuhat medyo sa una manggod kanang sa wala pa ta ma-award medyo dili kay katuhuan. Unya sukad naka-award ko daghan na ganing mag-share nako nya dito na gid sila nga mahimo na to pagbalik ang atong kalasangan o nga lumad nga natong mga kahoy mahimo na to pagpasiguli. So makaingon ta Sir Ite nga ang imong advokasya nilapad na unya daghan na gyud ang nituo sa imong advokasya human ka naka-receive sa imong award. Tinuod yun na sir. Ang disadvantage mo ron gamay ra gud kay ang disadvantage. Kana lag yung usahay na ay mahigawad kay kanang dili nimo maatiman kay magdungan ang schedule. Di nimo maserbihan kay magdungan ha? Magdungan dili gid nimo maserbihan. Ngani karon dili man ta ko ka-serve nimo na wala pa na revoke to akong ticket kay karon ta kumulaga atong Mindoro. Mao ba di ay. So mao na nga mao ra gyud nay nakita nimo nga disadvantage. Okay. Now, siguro unsa man karon ang naka-epekto ba ni sa imuhang inadlaw-adlaw nga kinabuhi o panginabuhi? Tinuod gud sir dako kayong epekto kay kanang usahay kanang akong trabaho diri mabiyaan nya isip barangay councilor mayon lagi na ako mga kauban nga asa na manis tatay ite nya inig meeting na mo pasabot ra pod ko nga dili mahimo og magsira ta diri sa kanang ato kung hibalo bas ko nang isabog na to atong kayuhan nga mahimo pod kay ko magod kanang
kadaghanan nato diri sa atong barangay sige ra manggutang maghuna-huna og ingon ani gud sir kanang mangandam ra gyud ang kitang ginikanan, mangandam kadaghanan gyud igahin gyud ang atong kwarta para pagpa-eskwela sa atong anak niya. Mura ko na paandam sa eskwela niya, wa gani nalimot na lang ta nga mangandam kita para sa kaugmaon nila sa atong kinaiyahan niya. Mo man na kanang manang importante gyud ngani kung ayaw ra mo kuan kay anang hiubos o kanang usay wala ko dire kay kanang atong gibuhat dili man para ra gud diri sa atong barangay pud kan at least mo kuan gud ta kanang mahibalan sa uban ang atong na kinaadman dili nato ingong tago-taguan. So Tatay Iti, ang imuhang advokasya karon ana amang gyud sa environment, unsa may nakita nimo nga mga significant nga mga impact labi na gyud no nining gitawag nitong climate change, daghan na kayong mga panghitabo di gumika ni siya sa mga natural nga disasters no related to environment. Unsa may impact ni ini sa maong mga issue? Kuan na lang kanang ingnon tang sa pagsanay ron sa kuan kaning sa kadaghan nga nidawat sa atong kuan kaning kausa ba kanang atong tumong og tinguha nga mapabahibalik ta og kato atong nga lumad nga kahoy nga mabalik sa atong aning kalikupan. Di man tingali gyud ingon nga perpekto natong mapabalik nga mugring gyud ta. Kay kuan manggod kanang kung mag-tree planting ta kanang uban manggid kadaghan sa tree planting bata pa ko ga tree planting na nya yung pag humag-tree planting biya walay alima sa kahoy wala na siya at is murara ka gausik sa imong hago nga kinahanglan gyud nga kung kuan kanang ato gyud kuanon kanang ang sa isip mulupyo sa nasod nga Pilipinon dili kay ingon nga sa imong lugar mutabang gyud ta nya kaning atong climate change nakatabang kita dili man tingali dako pero nakatabang kita og pabugnaw sa atong kalikupan kay sa usa ka tuig tingali baya ang matanom nga kahoy diri sa Negros nga mga luma dili ra baya mayon nga kanang 2,000 rang kapunuan unya kanang pagkitanom ana lahi man nga estilo atong gitanom ron dili man tong tanom yung biya tanom nga may pag-alima gyud mo na atong gibuhat ron. Tatay Iti, nganong ang imong advokasya kana mangyong mga nitibo nga mga kahoy unsa may bintaha di ay haron ma-educate sad haron mahibalan sad sa atong mga katawhan unsa man di ay bintaha kung nitibo gyud nga kahoy ang ato ang itanom o atong pabuhion. Ingon ani Sir Pat kanang kuan man gyud kung dili nato malalis ha kung bisag unsaon pa nato pagtuki nga kanang importante sa kahoy tanang matang sa kahoy importante gyud. Mamahogani, majimilina unsa dia is kahoy gina sila at tree na gina siya nga gimugna sa atong Ginoo nga may kapuslanan. Okay. Ya. Pero sa atong lugar manggod kung magpadayon ta og punay og tanom aning atong mga kahoy nga dalangyaw kanang mahogani, kanang gimilina, mga mangyom, eucalyptus, mga exotic sila trees. Tapos exotic ha. Kanang tingali sama nang ubang mga prutas, mga exotic mapuslan nato nya sa mga kita rang tawo may nahimulos. Ang atong pasiguli ang ato mangyong mga kalanggaman sa og hayupan nga nagkawala. Kung magtanom ta pirmi anang gimilina o nabagoy tagbaya kanang mga atong kalanggaman nga makakaon sa bunga sa gimilina dili gyud makaon sa atong lumad nga langgam. Kanang mahogani dili gyud ka kakita ana og mga galansiyang balamang nga maniba kanang lumad natong mga langgam dili gyud ko. Pero kung ikumpara nimo natay usa ka punuan nga gimilina nga namunga unya tupara nimo na og usa ka punuan pod nga baliti nga namunga kanang yung baliti pagkasadyas mga langgam ana magsigi gyud na buntag sayo pa na ana gabanha yung hangtod pagkasalop sa adlaw pagkagabi banhag gyapon kay naay mga kabog pero katong mahogani nagtughoy ra to siya nga kahoy nga wala goy langgam nga musiba nga malipayon didto. Yeah, so mo na siya nga ato yung giawhag atong mga kaigsuunan nga lumad yun nga kahoy ang ato ang patubuon no labi na gyud karon. Okay, ingon man nagwala na Sir Pat kung magtanom ka og kahoy nga kanang dinaghan gyud nga kahoy nga mahogani o gimilina usama ra fab nga imong giabog ang atong mga lumad nga mga langgam kay dili man nila makaon so imong gipalayo siya giabog nimo adto sa laing lugar kay nagtanom man ka og
kanang kahoy nga dili nila makaon. Mhm. Tatay Iti, giisip man ka nga usa sa mga bayani, no? Nining ato ang kapupudan, no? Mangutana ko nimo, unsaon man sa usa ka individual nga mamahimo siya pong bayani sa iyahang kaugalingon nga pamaagi. Kuan gyud kanang ingon ani kanang mo trabaho ta nga dili lang gyud nato una-unaon nga ang ato rang kaugalingon kanang sa atong palibot kay dili mo kita malipayon nga magpuyo nga mag-inusaran ni sa kalibutan. Correct. Nya. So ang sharing sa trabaho kanang sa imong kaugalingon nga mahimo nimo kanang dili pala lang sa atong kaugalingon kanang makigtambayayong, makigambit unya maghuna-huna ta sa uban natong silingan dili kay ang atong kaugalingon ra kanang wa man ta mangandoy nga mahimo gong bayani pero at least nga kanang kung mawala man ta sa kalibutan kanang malipayon ta nga mobiya nga naka kuan kanang ang imo ngalan wala dumti gihigugma. Mhm. Kay mobiya magulaman tang tanan aning kalibutan niya kanang wala ka dumti kanang gihigugma ka sa imong pagbiya sa kalibutan mahinumduman ang paghihapon ka nya kuan man god Sir Pat kanang ang tawo ug ang kahoy naano ko na siya relasyon. Mhm. Sukad pa sa karang panahon ang tawo ug ang kahoy naa na ginay panahon kay sa wala pa ang tawo makakaton paggamit og kuan kaning niong kalayo kahoy mga prutas mo nang gikaon anak nila. Mhm. So matod pa nimo ang mga hiyas no sa usa ka bayani niingon ka nga dili lang maguna-una sa iyang kaugalingon kun dili maguna-una usab siya sa iyahang isig katawo ingon man usab sa iyahang sa iyang palibot or sa kalikupan no. Mao gyud na sir. Nya unsa pa may nakita nimo nga hiyas sa usa ka bayani? Kuan sir kanang isip usa ka bayani nang hiyas gyud anak niya wala siya maghuna-huna og sayang gibuhat nga dunay magbalik niya nga unsay magbalik niya nga kanang dili para bag negosyante nga mo invest og kagatos kinahanglan magbalik. Nay return on doble-doble. investment. Nay return on investment. Kanang return on investment wala na sa kung tawo nga angay nga mahimong bayani wala na siya kanang kinahanglan gyud nga wala ta maghuna-huna nga ang atong kaugalingon mo'y atong palambuon bahala na ng uban hag atong mayatakan dili gud na siya maayo kanang kung naarta lang kinaiyang nga kung unsay imong mahimo kung nakay sa kapin-kapin nga dili man kapin-kapin nga pagkaon kapin nga oras kapin nga butang kapin nga unsa diha nga kapahimusan sa uban atong i-share. Mhm. Nagisgot sad ka ganina nga kinahanglan sad sa ang usa ka bayani nga makigtambayayong, ambit. Unya nindot to ang imong mensahe no nga niyon ka nga malipayon nga mobiya nga wala ka dumti, no? Malipayon ka tungod kay nahinumduman ka sa uban sa imong mga maayong buhat. Mao ba? Kana gyud Sir Pat. Mhm. Now, Tatay Iti, alang sa unsay imong mga mensahe alang sa mga labi na gyud sa mga youth no sa mga kabatan-una nato nga gi-consider po nato nga mga umaabot nga mga bayani sa ato ang nasod unsa may imong mensahe alang kanila? Ingon ani na sir ha kanang ang usag-usa sa mga batan-on sa mga batan-on ha usag-usa kanato do na tay hiyas nga giangkon nga kapahimuslan sa atong isig kaingon nga angay natong ipakig-ambit. So kung naa mo anak hibalo ko kadang usag-usa nato naagyod unya dili man sa tanan ni pareha nako nga naa ako nabutang sa environment. Do na say naa sa pagpanambal, panlitan example usa ka doktor unya madangop siya sa mga kabos ingon ana diong sa kuanpod kanang sa agriculture kay dili man naman say ang kinahanglan man tawag pagkaon. So katong na ay kaalam kabahin sa mga pagpananom sa agriculture, mag-sharing ragud ta ana sulbad lagi ning problema sa Pilipinas. Kanang doktor makig-ambit sa mga kabos nga naay magkasakit nya katong naay kahibalo pagpadaghan sa pagkaon, mga agriculturist, nya katong motudlo sa mga batanon kay kinahanglan na anang panahon nga ga-eskwela pa ang bata ato nang
tudloan paghigugma sa atong nasod. Kung nahigugma ka sa imong nasod, mga kuan ko ta tong pangandaman nga sa kay mawala raman ta katong ato sa mga batan-on nga gatubo na pod, dili magkalisod kay kung atong una sa naoron nga kita ra magpahimulos alang sa atong kagalingon nga kaayuhan nga katong pumalabot natong mga sumusunod di sila may magkalisod dili maayo. Mas ato kaning pangandaman nga ang sumusunod nato mas haruhay na unya ang ilang pagpahiluna dinhi sa kalibutan kay ato namang napangandaman nato karong panahon na. So ingon ana kanang ang tanang problema sa atong nasod daghan kayong problema nya kung usag-usa nato magtinabangay og sulbad bisan sa ordinaryo natong tawo dili ta pirmi magsalig sa gobyerno unya tanang mulihok kita alang ni ana. So sa mga batanon karon nga naay mga kaalam parehaan ng mga outstanding student of the Philippines kana sila dako na kayo sila og kuan kanang kapuslanan kay kuan man kanang parabil na sila na outstanding na anagon na sila nangahimo nga mga maayo. So usa na sila ka example. So usag-usa ka nato kanang sa mga batanon karon hinaot pa nga dili gyud atong kaugalingon ra ang atong hunahon nga daghan sulod ang atong bulsa. Kanang importante gyud nga kanang atong lugar nga mahapsay nga puy-an panginabuhian sa atong katawhan. So tatay iti manghinaot mi nga sa imuhang kausa magpadayon ka unya manghinaot sad mi nga daghan pagyud ka og matabang no da dili lang sa mga tao nga og mga lugar nga imuhang gitabangan karon kun dili kining imuhang mga nahimo magpadayon pa no og pahimuslan kini pinaagi sa pagkat-on sa imuhang mga gihimo diha sugod sa imuhang barangay. Salamat kayo, sir. Nya daghang kay salamat tatay iti sa imuhang pakiguban kanamo karong buntaga. Kasayod ming busy sad ka karon unya kana amo ning giisip nga kanang blessing no nga nakapaambit ka sa imuhang mga mayong buhat ngadto sa ato ang mga tigpaminaw. Daghang kayong salamat tatay iti. Daghan pud kayong salamat sa inyong paghatag og higayon nga makahipagkihinabi ko ninyo. Salamat kaayo. Labas sa tanan salamat yun kaayo sa Ramon Abuetes Foundation. So daghang salamat. Ug maayong buntag. So mao kadto mga higala si Tatay Iti no, ang tinuod niyang ang iyang tinuod nga ngalan mao si Rene Bendiola no, usa ni siya ka lumadsad dito sa Negros Oriental. So ang iyahang mga buhat ani mga igsoon naa siya sa environment no. Sa iyahang gipaambit ka ganina nga naani siya nagsugod ni siya sa iyahang kaugalingon nga mini forest. Unya nahimo kini siyang nahugna ni siya og eskwelahan na karon no kay daghan na kayong mga buot makat-on sa iyahang mga nahimo didto. Unya nahimo na sad siyang kanang mga speakers no. Nahimo siyang resource person dito sa lain-lain nga mga lugar nga iyang mga gisgutan. So mga higala mo padayon ta human lamang niining mga mensahe. Maayong buntag, ug mao kini ang mga pinakaulahing kalihukan sa Ramon Abuetes Foundation Incorporated. Gipatino ni Dr. Jocelyn Guerra, Executive Director sa Rafi Culture and Heritage, nga ang paggamit sa kaugalingong pinulungan sa tunghaan usa ka epektibo nga pamaagi aron makatunon usab sa mga tinunan ang ubang pinulungan sama sa Ingles ug Filipino. Kini iyang gibutyag atol sa pagtuki kung epektibo ba ang paggamit sa pinulungang Binisaya sa mga tunghaan sa lalawigan sa Sugbo kauban ang representante sa Department of Education kun DepEd niadtong milabayng Sabado diin siya usa sa atong mga imbitadong bisita sa pagtuki. Matud pa ni Hera nga usa-usab kini ka pamaagi aron mas mailhan sa usa ka tinun-an ang iyang kaugalingong kultura. Sa laing bahin, gipahimangnuan sa Eduardo J. Abuetes Cancer Center kun AJAC ang publiko nga maglikay sa pagpanigarilyo. Matud pa ni AJAC Executive Director Ronald De Los Reyes, ang paglikay sa maong bisyo mao ang labing epektibo nga pamaagi aron malikayan ang cancer sa baga. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simana sa Ramon Abuetes Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Carmel, maayong buntag.